taking me for granted, but you're the first thing on my mind. I'm tired of your excuses, but I could never tell you a lie. Try a little harder, even half as hard as I tried to win you over. Bring me closer to you. Show me what you want me to do. One day you will see, you'll never find another girl like me. Muni ambience diri sa Ilimar Beach Resort sa Pasyawan, Davao Occidental. White Sand yun. Kaganihan yadto padada. Kunya na timingan man nga mangadto pud sila sa Santa Maria kay mag-scout daw sila dito sa mga beach dito. Moto nga di man ako mukuyog kunya gipakuyog man ko. Nagisabay na lang ko kay okasyon naman kaayo. Silang dua sa likod. Ayo pagpagana sindi ikaw no. Naong dagit mo ano si. Medyo lingaw gyud ang biyahe kay tulo man may kasakyanan. Enjoy kayo. Ay ko. Kaya pa man siguro nito basta. So ana ko aso. Ay murag maunit it. Uyog din ako si Luis Manzano. Rin ako ang bayaw. Uyog ni karon. Naglaroy-laroy me diri sa Kabaybayon sa White Sand. Pero napansin ako diri na White Sand sa unahan mga kuana, Bakawan. Dito banda. Iya padulong mi karon sa nay portion diri nga mga batuhan. Ang side the skilid oh. I know that we are far from waking saints. Nindot kay ilang dagat diri. Tanaw na sila batuhan nga kuan, talagsahon kay porma. Pero magpataob na siya. Sure jud ko nga matabuna na. Arita di ari, uy, lambo man ay. Tay. So karon pag yung ka ari di ari. Nindot man po day. Kumpay ra gyapon ni sa Little Boracay. So kay nomdom mo dati nangadto ta sa Little Boracay. Sumpay ra ning area ha. White Sand gyapon di ari. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin.